Okay. Ano nga? Ano ito? Ikas. Iya lang ka. Iya, satu. Yang dipicturan. Mamshi, mga bishi, magmukbang na meron sa Father's Day. Happy Father's Day, Daddy Abra. Thank you. Magmukbang na meron, bangus. Sinugbang nga bangus. O kinilaw nga Bolinao. Ora ni siya. Ora ni siya among handa sa among mukbang na natay gamay nga santol o pinya, then saging. Antol niya. Sugdanan na to og mukbang mga mamshi. Happy Father's Day dahil sa tanan nga mga fathers o sa nagpaka-fathers nga mga inahan. Happy Father's Day. O ya, sugdanan na to. Musan na ka? Tumahan ka lang ito. Salamat sa grasya nga imuhang gipaambit ka na mo karong buntaga. Salamat sa mga tanan nga mga kaayo o imuhang hatay ka na mo sa Kinilaw sa una sa akong pamilya. Kaya salamat Lord, kini tanan mong giambog, gipasalamatan sa ngalan sa imong bugtong anak si Jesus nga among personal nga luwas. Amen. Mga unatan mga mamshi. Mga unatan ninyo. Ito. Bangus. Bolinao. Ilang Bolinao. Bolinao. Tawa dudung dah. Dari. Tawa dudung. Tawa dudung si Inday. Oh, no. Ini ano? Ini ba? Ito nila doon na araw na kuhaan sa ilaw. Lamas? Simple na ni atong kuhaan mga mamsi. Celebration sa atong Father's Day. Inato agad niya nga celebration.
Happy Yun Father's Day na po. Ang katanan nga fathers. O sa mga Mga father. inahan nga nagpakaamahan. Happy Father's Day ng tanan. Mag-voice over camera. Sarap. Ne? Mami, kaayo. Kinilaw nga Dilis, Bolinao. Kami anjo ko aning kuan bangus. Baon. Kuno to ngani ba ba? Ba. No? Mamagtanaw lang niya sa banding nga YouTube channel. Salamat. O kayo tagalay mo pag tanaw po sa The Bird Vlog, The Bird Pundoy Vlog. Yeah. Salamat mga Happy Father's Day, ay. Happy Father's Day. Laon? Kami sa kanundong nga. Nabutog naman. Happy. Sa ulog ba? Sa ulog sa Father's Day. Nagsugba dahil tagkuan. Pwede ko sa kasaging. Alawa. Dahil ko sa kasaging. Tabugin ako. Sos, init aw ahang kaya. Mam. Dandan. Pineapple. Let's eat pineapple. Yum, pineapple. Sige ha? Sige nga, kuan. Dugay mo man ano yung mga kabanding, oh. Madali naman kaayong pagkaon. Kamang ito pa makaon. Nga, magamot naman yung amo yung hukdon. Wala akong kaon, handal kumagaon. Suruan sa kaning sunog ba? Kari kumat. Thanks for watching mga kabanding, and
Osborne Salamat ko, sa pagtanaw. Happy Father's Day. Thank you.